Maayong hapon sa tanan, mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Northeast monsoon o amihan ang paday na nakaapekto sa atong nasod, labi na diri sa Northern Luzon. Ug wala kitay gi-expect na low pressure area o bagyo nga ma-develop sulod sa Philippine Area of Responsibility, busa ang probinsya sa Cebu ug uban ang dapit sa Visayas, padayon na makasinati og generally fair weather, dinaduna lang kitay panagsang mapanganaron nga tus madag umong kalangitan ug mga patak-patak lang na hinay na pag-ulan labi na sa gabi ug sa kadlawon. Para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, kasarangan nga tus panagsang kusog na paghuros sa hangin ang magpasulabi sa silangang bahin sa Visayas, samtang ang Central ug Western Visayas makasinati lamang og hinay ngadto sa kasarangan na hangin ug ang pagbalod sa kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan. Ug sa atong temperature forecast, mas nisaka ang atong temperatura ug ganihang kadlaw naka-record kita og minimum temperature na 25.3 degrees Celsius. Ug para sa atong forecast, ang probinsya sa Cebu mag-range og 24 to 31 degrees Celsius, 23 to 31 degrees Celsius sa Bohol ug sa Dumaguete City, samtang 25 to 30 degrees Celsius sa Bacolod ug San Carlos City, lakip na sa Iloilo City, samtang diri sa Eastern Visayas, 23 to 31 degrees Celsius sa Eastern Samar ug sa Tacloban City samtang 24 to 31 degrees Celsius sa Southern Leyte. O para sa atong extended weather outlook, wala tayo gi-expect nga daotan sa panahon sama sa LPA o bagyo sa mga mosunod na adlaw. Busa ang probinsya sa Cebu uban ng dapit sa Central Visayas, makasinati lamang gihapon og generally fair weather ug atong temperature range magsukad gikan sa 25 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw musilang ugma sa alas 6 sa buntag. Mga kapuso, kabalo ba ka na ang monsoon isa sa mga impluwensya sa panahon na atong masinati? Ug diri sa Pilipinas aduna kitay duha ka klase nga masinati nga monsoon. Una ni ana ang habagat o gitawag nato og southwest monsoon nga magikan from June to September ug ang ikaduha mao ang northeast monsoon o amihan nga masinati nato from November to February. So mga kapuso, kabalo na ka. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita nga ato ang social media accounts sa Facebook, Twitter, o atong YouTube, o bisitaw sa mga atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.